Gisuportahan sa Police Regional Office 7 ang gihimong investigasyon sa Cebu City Police Office sa kamatayon sa 19 anyos nga si Rhea May Tokbo. Kinitaliwasan ang gawas ng mga nagkariang impormasyon, ilabi na sa social media mahitungod sa kaso. Sumaan ni Police Lieutenant Colonel Jared A. Spelare nga nahasubay sa insaktong daan o lead ang gihimong pakisusi sa kapulisan sa nitabong krimen. Nanawagan ng PRO7 sa mga taong adunay kasayuran nga moderetsyo sa mga otoridad, inay moderetsyo sa media o baka sa social media. Kumpiyansa ang PNP nga lig-on ang gihuptan nga mga ebidensya sa higayon nga isangat na ang kaso batok sa mga nalambigit. Gipaabot na lang ang resulta sa DNA test aron masiguro gyud kinsa ang kriminal ug aduna usay mga CCTV nga nakuha. The Regional Director is very confident that CCPO is in the right track. It will not be long na ato ang ma-identify o makahimo na kita sa maka-create na kita sa actual picture sa nahitabo before, after, or during the incident.